Miadto na ang pamilya ni Lilian Nieva sa National Bureau of Investigation kaganihang buntag aron maghatod sa ilang reklamo kabahin sa iyang kamatayon ug aron imbestigahan pag-ayo ang iyang kaso ug maangko nila ang hustisya. Una nang gibutyag ni Davao City Police Director Colonel Alberto Lupas nga duna na gikonsidera ang kapulisan nga upat ka persons of interest sa brutal nga kamatayon ni Nieva. Kapin 40 ka mga samad dinunggaban ang nadawat ni Nieva nga mao hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon sulod mismo sa iyang panimalay dito sa Phase 1, Block 101, Lot 3, Dika Homes, Talumo, ning Dakbayan sa Davao. Si Nieva, 57 anyos ug nagsilbing secretary ni kanhi Philippine Sports Commission, Commissioner William Butch Ramirez. Nadiskubrihan ang patayng lawas ni Nieva sulod sa iyang balay nga medyo duna na kinibaho niadtong Setyembre 30. Kinihuman gibisita siyang igsuon nga lalaki ang iyang balay kay wala na kini nagatubag sa iyang mobile phone sukad pa niadtong Setyembre 28. Sumala ni kanhi PSC Commissioner Butch William Ramirez. Nagyan yun ako ang NBI na anytime magsugod na sila sa investigation o nakadungog po kung na parallel investigation ng police. Kana siya ang sitwasyon karon. So nagtuo ko nga by October, kung sa mga date na ay natay makita ang resulta sa mga investigation gibuhat. Karong hapon, among na-interview si NBI 11 Regional Director Attorney Alchi Albao ug mao kini ang iyang pahayag. Mag-file sila og complaint today, nagabot sila diri sa office, particularly katong brother nga naka-discover na patay na si atong victim nato. Then ginapa-complete na akong mga documents so that we could start the investigation immediately. Ang ingon po niya nga nag-file na po siya complaint sa other law enforcement agency like PNP and CIDG. Makig-alayo ng NBI sa Task Force Siyasat nga gimugna sa Davao City Police Office aron masulbad ang kaso. Nang hinaut ang sports community sa Davao, mga higala, labi na ang pamilya ni Lilian Nieva nga mulutaw ang tinuod nga suspect sa krimen ug mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!